Buenos dias mga bay, ug welcome sa atong YouTube channel. Observe pa rin ninyo nga diin magtuki. Ug welcome sa mga dito sa freezer ang public kami. Nini padayon nga evolution galing sa knowledge ko. Samtang padayon nga misaka kini nga kagaw sa COVID. Ya, daghan sa ang mga nakuwanan ng mga natakdan. Sa ta maminaw sa mga social media or kining mga mainstream media. Permi kining gihisgutan. Apan usa sa atong mga hisgutan ani mga bay gawas niini. Atong liilion ang gipang suwat sa lima ka mga kuan nagsusulat sa balang kasulatan sa New Testament kining kang Lucas, Mateo, Marcos, ang Juan ug kining ka Apostol Pablo. In fairness mga bay, kini manggong Biblia naam sa uban ng ani gud sobrahan na po tingali ba nila bitaw gilaksada na lang nila na ang Biblia puro sa lang pamakat puro sa mga taphaw mga nasulat diha dili ba yun tanan ba yun daghan lang yung mga sinulat diha nga gipuan lang gid ba gipag nga lumbag lang gid bitaw kay lagi tungod lagi ani mga pag dagsa sa mga lain-laing sikta sa relihiyon kami tungha no labi na karon bidaghan ang mga lain-laing mga kuan kini mga lain-laing relihiyon mga uhong ba ba kalit lang tumaw. Yan mo lagi nakudloon ng mga bersikulo haom sa doktrina nga ilang gustong doktrina. Sumunang uban siguro na nawad-an na sa gigibagsalig ba. Pero dili po makihangayon nga ato lang ginisiyang sa dahon tanan kay kaya. Doon na siya mga buti pasabuti. Kana mga nasulat yung ilaw ng gitulo paglubag. Kana di na nato angay tagdon apan angay natong ipahibaw kay aron masayran gyud sa katawhan nga kana sa lubag gina siya so kay lubag dunay nasuwat ana nga sakto ug kana may atong bukiti-on pag maayo kay kining mahitabo sa atong panahon by God din na may connection mga bay sa mga historian gusto kita masayod unsa pag yung mahitabo sa umaabot nang gawas anang mga basta pwede man gud na mahimo mga bay nga tagad-taganon lang nato ang tanan no so aron atong dunat ay pinubri lang ang mga kasayuran kung unsa gyud no unsa gyud ang naa sa umaabot nga nagpaabot sa nato atong liilion ang kasaysayan no, sa atong panahon karon murag na kuan ba kini nga panahon karon mao ang kahigayunan na masayran gyud nato tanan lagi ato ginilion ang kasaysayan kay kana manggod pag tuki na to sa mga libro no gipang sulat diha sa mga historian bisan pa tuod dunay mga nalubag ana masayran man gihapon na ano kay duna may mga kuan na may ubang mga tigubad hindi ko na ingon nga kuan mao na lang gi kana ingnon ta nga tuuan na lang yun sa tanan no? Kay doon na biyan ay kuan doon ay mga iya-iya
nga kuan kini opinion. Ang importante lang yun ana nga utog sa mahimo atong malikayan nga dili ta kini ni ang mahiagom sa kabangis sa ilang mga kabuang. So pareha ni karon no. Kini ni tabo nga kuan kini. Dunay mga haka-haka gawas karon. Wa ko miingong bakak na wa sa tinuod na. Pero kini bay kuyan na kini. Kuyan na kini mo ni ngala sa bitaw ko ani ngano bitaw ang pagkakuyan na pa ni dili magyud diha sa speed. Kasagaran diri na sa mga private message. Ang ko nagawat ana. Na doon na ako na yung mga kuan bay. Kining pagkahitabo ako no karon. Doon na plano ko no ani. Sa naging ana no. Naning kuan karon ni katag karon diha sa mga kining mga social media nga gikinahanglan jud kuno nga sa atong panahon karon nga bawasan ang katawhan nga ang target kuno ani 500 million. So na nga mura gituyo kuno na COVID. Ako nang giingon mga haka-haka lang na siya bay nga nang gawas. Ay nagingon na uban ay mga doktor. Wow. Mga biblical scholars nga nagsulti ano. Ito na pa jud ko'y nabasahan pag yun. Bawasan ang bawasan kuno ang populasyon sa katawhan sa kalibutan. Doon ay pagahimuon nga kausaban sa tibuok kalibutan kining gitawag og New World Order. Kanang giingon nilang One World Government or One World Religion. So kana siya dugay na ginan ako nadunggan bay. Kanang mga haka-haka. Ito napagikunig haka-haka nga ning gawas pod. Sangkuan ba ni mga bay? No, kini bang mga inutan nilang gitawag lang mga top secret na naa sa mga conspiracy theories kana nalakit na mga istoryaha niya kanila gisad ko nung kang kuan kining kang Bill Gates kuno nga mabawasan kuno ang populasyon sa katawhan. Doon na kuno ni dako kaayo nga kuan kini ang sindikato sa negosyo kini gitawag og microchip. Kini microchip ay ato lang ni siya pinubrihon pagkuan pagpasabot. Pareha ra kuan bay kana bitaw memory card ba? Yes. Doon na kay pang-save sa una kuan dito sa una no kana na kay mga kanta nga gusto nimo kuan no. Inahan ka sa mga kanta baron. Tantag mga Beatles ba kagunsa ba? Tape pa man to kaniadto. Sa una ako pag gininabtan katong yung plaka, gamay pa kay ko ato. Kanta usa ka bug masuna dun na bito siya murag dagom do ba nga. Ina tong ibutang ugasa to nimo ibutang mutukar to siya. Pero ang akong nasinati sa akong namatngon na nugbuod pagkahilig yun ako ng musika katong tape yun yawa magdugay ka na itong mo ni kaning murag CD yan liglera ba kayo sa una kaya kaning hiligid as music ba ang uso kani adto sa una kaning Walkman. Wow. Dako ning Walkman mamawala dako na ning kuan ako kining dako aning cellphone pero baga adi may butangan sa tape. So kung ang masuo sa tape doon ay mga kuan mga 12 ka mga kanta magmotor ka nga hilig kay kag music di guman na tuntukar pugos gigaghunom niya imo na sa gilis ang laing tape o imo barong ibalik pagpatukar nga moabot ang panahon nga kana siya
madugay malata man ang tape. Wa magdugay ni abo sa ning kaning gitawag og CD. Medyo hasol-hasol to ba kay mot ngano tong nakapalit ko to this month. Ang CD ubay-ubay na masud pero hindi naman sa ligas po mga 16 na 20 ka kanta. Yung kabudget ginakuha magkuan o magpasahon sa kwato. Binagalitas mga bukid nga ginahan kitang suroy asada. Ang guybay mo undol man na CD ba nga. So, di ko katarlo magkuan ba. So, balik ko sa kuan katong Walkman. Bis mo tawag lang bis mo ato magsilbi sa akong kapalit ko ato ay ayo man. Apa nagkagamay ba no? Kanang gitawag og kining memory card na sudlan mo mga kanta nga komputer. Tag sa kalibo. Nya putob sa ganahan gani mga kanta so malingaw gid ka kay naging kanta tulo pa kakaadlaw yang ang buntagay ng putukar. Tapos akong tanam, nabili ka hulog siguro. Ngayon ba, tapas ba ganyan naglibo kapit. So, ginaan na ba yun nga memory card? O, mahimo tala nga, kining ginganla na microchip. Bill Gates ka na pareha o ka na SIM card. No? Ka na sa cellphone. Kamay naman kayo na dyan. No? Butang mo sa yung cellphone mo. Makakonect na kaguan na internet. Kaya nagmigamit ka nga nagmay naman nyo magkuha ano kining YouTube. Naapon ninyo diha kuha nang ko ba yung ngayo ninyo kong dispinsa ninyo nun kilooy lang sa gunin yun na sinsya lang dyan kayo niyakong content ng mga picture lagi din daw ang hapon natin upload eh. Okay, di magkikitahan na sa ginang mga edit-edit niya cellphone kasi akong gamit. Importante lang nga makakuha lang na makakonekta sa internet bisan doon sa hinay ang signal na kini nga tong mga kuan, kini nga tong mga opinion no nga atong mga kagawas. So mao na siya bay. Pero kanang microchip bay mas gamay bagid kuno ana. Ting gamay mura siguro kanang kuan. Kanang memory card siguro murag sa ako bana-bana na murag ka na po una ni mo pilon mo na siya ka na po murag anak dyan siya ka gamay gigayo no so gamay ko na siya nga microchip sa akong mga kini niya mga nakuykuyan lang no so lagi kaya haka lagi yapon. Pero sigon lang sa akong na kuan gyud na sagap gyud sa akong kuan sa ako may nasagap sa akong panguy-kuy ani. Purti kuno ni pagagamaya nga grabe sad kuno kaayo ang pagka-upgrade kuno ani. No nga diin ang internet kuno ani purti pagkataasa sa signal. Mo abot gani kuno og kini 6G or 5G ba? Yung unsa man ni siya bay nganong ingon ani man ni siya bay kay kini magud nga microchip kay sa akong gingon kining memory card or kini ni ang SIM card di ba sa cellphone man na nato i-paslap kay kanang cellphone nimo wala na wala na siya kanang SIM card di man kakakuan access og internet ya doon na kay gusto mga salida bagang mga kanta nga gusto gini mo nga mas daghan ba gyud ganang madokumento nimo naanon sa cellphone pero limited lahi gyud atong memory card so mosamot ang ka upgraded sa imong access sa imong cellphone sa internet kung imo to kini paslaka nimo ani ko ang kini ang SIM card o kini ang memory card yung kining giingon nga microchip ay gamay kistanan nga maulagi na nga grabe kuno kakusog ang access sa internet ani no nga kini kuno siya dili ni siya kuan dili daw kuno siya haom
nga anha ipaslak sa cellphone. Kay ba mo unsay naka-issue ani? Kini kuno nga microchip. Anha kuno ni i-inject sa tao. Aray kuno sa tangkugo na do. So kana kuno nga microchip. Mamao na siya liquid. Hindi siya nga liquid jud no. Mura siya murag jelly ba. No maghumog gyud siya ba nga buto Ginoo na kangilngig ba pagka programa na no. Unsa magina? Mapurting bagagamaya niya. Labaw pa sa kuan. Labaw pa sa bisag ihugpong ba kuno nimo ang hinini ang SIM card o ganang memory card mas labaw pa kuno no? Pilon kuno nimo og 1,000. Wow. Ang kuan kuno sa gigabytes kuno so. Ang gitabo kuno na kay mura raman kuno siya gel lang ba nga i-inject lang kuno na sa tao. Inig-inject ko na nasa tao, pwede na kuno ka mag-internet, pwede ka mag-YouTube, pwede ka mag-Facebook, pinaagi ra sa imong unahon na. So, inana ba? So, grabihan na ka-high-tech sa tao na kung inana na siya. Unsa man ka sa inyong tanaw ani, ganahan mo ani, o unsa man ni? Unsa man ka mga advantage ani o mga disadvantages? No, kung ingon ani na ang tao, no, dili na ka kinahanglan mag-cellphone kay sa imong unahon na pwede naman ka mag-internet. So doon na siguro ni posibilidad tingali nga basing ma-face out ning cellphone. So kung ingon ani ang mahitabo bay, no, ang mga tao unsa ba ni mura robot ani unsa ba? Ang disadvantage siguro ani posible ba ka nga basin niya hinuon o dunay questionable sa atong kagawasan. Kay murag ko naman, mura naman o ganana recorded ta ba? Ano ka sa ta kay bawo no, unsa ilang mga kuanan ano, basi naabot na sa siguro na sa ilang unahon na. Kung kinsa man gani nagplano ani. So kana ba'y mga haka-haka pala na siya. No, nga usa kuno na sa nagpaluyo. Niningitabo karon. Kay kaning COVID madugay pagid kuno ni ang pagka-plug sa vaccine ani. Adun na sa bagilay nga haka-haka nga ni tumaw nga naa na kuno ang vaccine ani pero dili usa kuno ipagawas kung dili igo ang target na 500 million. Na lang itimbang-timbang na ba iti sa kung tanaw nun ini mga taknaa basi kadaghanan siguro ninyo nakadawat ani nga mga kuano kini mga kini nga mga hakhaka. So ibutang talang bay mura na siya guan butang talang tinuod mahug na lang gini siya og guan kini palakasan ng loob sa Tagalog ba matibay na lang. No? Lison, mang ginapog nga, lugun sana. Yan, dinag-ingon, na mauuno na ang 666. Ingon ko na das Ginoo, das Biblia. So, nining, dili kayo ni mo matag-an o ini mga murag misteryoso nga mga panghitabo sa atong panahon karon. Labi na niini nga kung tinuod man gid gani, no, kung tinuod lang nga 500 million ang ilang target. Sa una pa man sa ginibay no. Sa una daghan ang hitabuan ni sa unang ako ani ang mga ngani nga mga virus nga ikutlo o kuan kining pila ka kinabuhi sa tao. Okay, numdo mo atong kuan. First aid pa lang gani ha. Oh, katong gitawag og kuan kining Antonine Plague. So yunan ka nga ang patay ato miabot og kuan. No? 2,000 lang patay kada adlaw.
Karon sa COVID pila may patay karon. Layo ra kay no gitandi sa ilang panahon kaniadto. Kanira babay dili ra ba ni mga haka-haka tinuod biya kini. Naa gini sa history. Nitabo ni siya mga 165 AD ngadto sa 180 AD. So, grabe, antos lang. 15 katuig sila nag-antos. Kining gitawag o kuan Antonine Plague. Bisan man gani ang mga bag-angan nga mga kuan, kini mga emperador dito sa Roma. Awa makaikya sa ning kagawa, patay gyud. Si Lucius Verus o kini si Marcus Aurelius. Susud sa 15 katuig nga nag-antos ang mga tao nga mitagsan kining mao nga kagaw, kining gitawag og Antonine Plague. Sa kinatibuk-an mitala og 5 milyon ang nangamatay ini mga panahon na. Human sa first AD, lain sang kagaw ang kuan midagsa. No, kining gitawag og bubonic plague. Diin grabe gini mga bay kay ang patay ani no kada adlaw 5,000 ang patay kada adlaw. No? Pero usa rin no ni katuig. No, di pareha sa kining Antonine Plague nga miabot og 15 katuig. Kini usa ra ni katuig ni. Naitabo ni sa 541 AD ngadto sa 542 AD. Kini nga kagaw gitawag og bubonic plague. Inya sa kinatibuk-an sad ang nangamatay ani mitala og 2 milyon. No? And this was during Byzantine Empire. Di ni basta-basta ni mga kuan na kini mga emperador ani. No? Sa panahon sa Byzantine Empire pero bisag ang mga opisyal ani sa kuan sa kinini ang sa Kapitolyo dito sa Constantinople. Wa makaikyas daghang nangamatay ani nga mga opisyal. No, naglisod sila dito ng kagaw. Yung human aning kuan 5th century milabay ang mga pila ka tuig taas gyud. No nga wala nay nawala kining mga kagaw. Sus ang bubonic plague bay nibalik naman sa no diri sa 13th century na sad. Kini perting pagkangingiga ni mga bay pagbalik aning kagawa. Kini gitawag og bubonic plague. Naliman ka ha? Bawa tamang balhipo aning kuan. Basta giko ning libro ha. No? Kini gitawag og bubonic plague. Na may ra ba ang tanig ka ng komedya lang ni pagkastorya ha? Tinuod ra ba gid? Miabot og 200 milyon ang patay. Oh, nahitabo ni sa tuig 1346 AD ngadto sa 1353 AD. Ug gani giingon nga hasta gay kuno ang niawas ang mga patay sa Imperyo. No, ang Imperyo dili na masudlan. Niawas ang daghan ding mga patay ug kini siya ray ni kuyanap dito sa Europe, diri sa Asia, sa Africa. Ug kini nga testimony lang giingon nga gitawag og Black Death. Kapaikas mga tao nga giantos sa panahon na mga bayno kay gawas bagid aning kagawa kini gitawag bubonic plague. Nagduong ba dyan ani ang Dark Ages kini gitawag og Inquisition. Kaping bagaluya gis mga tao ang mga panahon ng tao no? No, so grabe duha ilang giantos no? Nag-antos pa sila ni Inquisition. Kasi gitawag og Black Death mo din yung gitawag ni sila og Dark Ages. So inana mga bay ang nitabo aning mga tuiga. So layo ang kinis ng panahon karon makakuan pa man ta makapananom pa man ta. Pero sa una building lisura sa una ni na after ani didto sa kuan ni tumaw ang laing kuan kini ni ang kagaw sa tuig ni ang 1817
kini gitawag og Vibrio cholerae bacteria. No? Dito ni sa Japan naguna. Tinagalihan ng patay sa. Nya pagkuman sa Japan, ambot unsa sa ning kagawa po ni nga mura magmisteryoso po kining kagawa kini gitawag og Vibrio cholerae bacteria kay sa Japan na dyan iko nga nahimo na ni siyang epidemic, no, sa nasod sa Japan. Unya nibalhin sa Moscow pagkaot tuig 1826. No, nya pagkahuman sa Moscow nibalhin na sa dito sa Berlin, sa Paris, dito sa London pagkatuig 1831. Kining gitawag og Vibrio cholerae bacteria. Unya pila lang katuig ang ligas sa pagkatuig 1848. Mikalit pud pagsulbog ang typhus outbreak dito sa Ireland ug sa Canada nga diin 20,000 kapin ang patay. Mga panahon na. Pagkatuig 1912, 19th century na ta. During sa Ottoman Empire, atol bagis gubat. So, dungan gino. Dungan sa gubat kining gitawag og Balkan Wars. Ang gisgutan ako ganina nga Vibrio cholerae bacteria ay may tabo dito sa Japan sa tuig 1817. Unya miigo dito sa Moscow sa 1826. Unya pagka 1831 miigo na sa dito sa Berlin, sa Paris ug sa London. No? Unya igo lang gi sabyan sa kining typhus outbreak sa 1848. Niining tuiga mga bay. Pagka 1912 ngadto sa 1913, ang Vibrio cholerae bacteria nahimo na yung pandemic ug kini mao na ni ang gitawag og cholera pandemic. So kining cholera mga bay, grabe ang nangamatay ani milyon. So gawas sa gubat nga ilang giantos, isapaw bagid ang kagaw nga gitawag og cholera empire. Ako lang bahay naman kining kuan kining cholera nga virus. So gikan sa Vibrio cholerae nga na epidemic ba dito sa Japan, sa Moscow, sa Berlin, sa Paris ug sa London sa mga 18th century, pagkaabot sa 19th century, nabay mura naghagis ng laging ba nahimo na gid siyang pandemic ug kini mao ang cholera nga virus. Unya kining gitawag sa dugoan nga kini sikat kining sakita, no? Kining gitawag og Spanish flu. Kini duol sa atong panahon mga bay, no? Kay 1889 pa lang daan adto sa 1890 gitawag pa ni kaniadto og influenza flu. Daghan sa nangamatay apan didto ra ni siya sa Hong Kong ang mga tuiga. Nawa og gadihot kay lagi misud sa ning kuan kining gisgutan ako nga Vibrio cholerae ug kaning typhus outbreak. Nawa sa gadihot ni balik pagka 1918 puwerting pagdaghanang patay mga bay. This time gitawag siya og Spanish flu. Wala nakaila ni daghan ang nakaila ning sakita. Nya nahitabo pa gini gubat lang gyapon no during sa World War I. Kini nga nahitabo. Dinhi sa Pilipinas ang patay ana niabot og 90,000 kapin. No, pinakadaghan dito sa Cotabato. Dito sa United States, mitala lang ng mga 600 kapin 1,000, no? Mga 657,000. So hapin maabot og 1 million. Pero sa tibuok kalibutan, ang pinakadaghan yung patay ani sa Indonesia, 1 million kapin ang patay. So sa kinitibukan, niining tuiga 1918 nga miigo ang Spanish flu during sa World War I. Sa kinilang daan nga kagaw, mitala og 100 million ang patay. Pagka 1977, di palang dugay, misuning gitawag og kining hangga. No, di palang ni sa ingon dugay. Nya pagka 1981, kining sakita hangtod karon wa pay kuan ni, wala pay tambal ginani nga kuan kini biya kanabang
tiho gyud ba nga yano ra nga maayo ning sakita kini gitawag og human immunodeficiency virus. Una ning miigo dito sa Congo, dito sa Africa pagka tuig 1981 ning gitawag nila AIDS. Nga sa kinatibukan sa hantod karon 38 million kape na ang patay ana. Nya karon kini makalilisag ang COVID karon. Dili gininon wa pa mo abot siguro minuto ng namatay pero ang nahagsa din ang mayo kini ekonomiya gid. So yun na lang nga for the first time ultimo ang NBA nasira ba? Mga dagkong kalihukan. Mga dagkong concert unta sa kuano sa kining mga international nga mga banda, mga K-pop, wa padayon tungod ani gagawin. Niya ang simbahan naahat pagsira. So kuan yun no, ang ekonomiya may nakuan gid aning kagawa. O gani diriyot pa mahitabo no nasama sa akong gisgutan sa World War I nasabdang gubat na apagi-virus nya katong kuan katong Balkan Wars nga lisuod sa ng kuliran dadungan ang kagaw ug ang gubat. Dili po ni hitabo sa panahon karon di pala tubig katong pag patay ni Qasim Soleimani ang top general sa Iran. Hapit man gid mo padung sa gubat sa tinatawag Third World War. Sa gani may tabo sa gani kunsa ni. Doon na siya kahaka na nga kana idayon gyud kuno na. Ito sa kalibutan dai. Pag kining COVID ba, kining coronavirus, nahisgutan na sa nini kuan ni Tim Combs sa iyang libro ba, ang tawag og Layers of Darkness. Igo, unang igo mo sa kuan, sa Wuhan. Mahugid og kuan, maumaugid. No? So, ingon na mga bay. So, atong balikan kadtong kuan. Gihisgutan nato ganina nga mga 5 ka kuan. 5 ka magsusulat diha sa Biblia nga gihisgutan nato to ganiha. Kay dunay kuan ni bay magduduol sa koleksyon ng ani bay. No? Ato lang ning basahon na. Basahon na ito. Nag-iingon ni Ikuang. Ako naman ginanasulat yan, no? Ato na lang gining. Tutuyon ba ginato o kung saan itinuod na pagkasuwatan. Abdal taguan na ninyo. Usa ka. Wala ba na linig. So ato lang basahon kadali ba no? Kining naa sa 5 man ni ka magsusulat no kini si Mateo, si Marcos, si Lucas, si Juan, si Apostol Pablo. So nahon ganita Mateo. Matod pa diri sa Mateo kapitulo 28 versikulo 16 na sa then ingon diri. Ang napulog usa ka tinun-an miadto sa Galilea dito sa bungtod nga patuan kanila ni Jesus. O sa ilang pagkakita kaniya gisimba niya siya apan ang pipila kanila nagduha-duha. So ni kadugay kuy-kuyo kani mga kuan na kani mga apostolo isa do wa agid din sila salig sila master no ini si Jesus. Ayun na to sa bersikulo Jesus matod ba miduol si Jesus umingon kanila gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Unsa kaning gahom abi no? Matod pa tungod ini sa inyong pagpanglakaw himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Lugwa nang sa Santisima Trinidad no? Sa bersikulo 20 matod ba?
og tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Og hinumdumi ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Pagtapo sa kalibutan may nato ba ang bersikulo ha? Kini sa kang Mateo ni nga atong mabasa. Arita sa kang kuan sa kang Marcos 16 sa kuan kini 14 ngadto sa 18. Matod ba diri? Sa katapusan, ipakita si Jesus sa napulog usa ka tinun-an. Samtang nangaon sila, gisaway nila siya tungod sa ilang pagkakulang sa pagtuo o pagkagahi sa ilang ulo kay wala man sila muto nga itong nakakita kaniya nga nabanhaw. Sa ito pa, si Jesus no, nanaway sa iyang mga tinunaan kay dudahan siya. Unya miingon siya kanila, paglakaw kamo sa tibuok kalibutan o isan niyo kini maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Ang mutuo ug magpabunyag maluwas, ang dili mutuo silutan. Problema dili no, kay dili na magsugo no nga daghan ang angkon no nga mga pundok sa sikta sa reliyon na ilaha gining mga leader no ang gitahasan ani ato padayon no. Kung mao kini ang mga tinaan nga mabatunan sa mga mutuo no, sa akong ngalan maghingilin silang mga yawa. Uy, daghan din ni yawa mga bay. Matod ba, manulti silang laylaing mga sinultihan. Makakupot silang mga halas o kung makainom silang hilo, dili sila maunsa. Itapio nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton ug mga ayo sila. Sumo ni ang nasulat kang Marcos no, pangutana kaani. Kung nagpadayon pa ba kaani hantod karon? Kung makaayo ba silang mga masakiton, manghingilin og mga yawa. So kini ang kang Marcos ni arita sa kang kuan kining kang Lucas kapitulo 24 versikulo 36 ngadto sa kini ni ang 49. Matod pa diya. Samtang nagsugilon pa sila niini, bitungha ang Ginoo sa taliwala nilang miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Nakurat sila og nalisang og nagunahuna nga nakakita sila multo. Siyalo naman sa din, magadugay nilang kuyog-kuyog. Sa kibaw nga sa Kristo ito, nila pag-ingituhuan ng multo. Pero, diya na day ungo sa unang panahon, day. Ang litok man ni day, no? Ito pa diya na yung multo sa una, no? Padayon nun sa versikulo 38. Apan biingon siya kanila. Anong nabalaka man kamo? Nganong naggraduha kamo? Tanawa ninyong akong mga kamot o mga tiil. Ako gid gini. Kapa ako ug makita ninyo kay ang espiritu walay unod o mga bukog sama sa nakita ninyo nga ania kanako. Isulti niya kini ug iyang ipakita kanila ang iyang mga kamot o mga tiil. Apan wala gyapon sila makatuo ug hilabihan ang ilang kahibulong. At inuaw naman sa ni Pagkristoryaha no, gusit niya makakita nang wala lang gyapon to ano padayon nun nito. Ug gilabihan ilang kahibulong apan nalipay sa ilang nakita. Busa gipangutana sila ni Jesus, doon na ba may makaon din ni? Uy, itagaon ba yun? Ano padayon nun sa versikulo 42. Ug gihatagan nila siya usa ka buok nga sinugbang isda. Uy, gisulti ni kuan ni Marcos ug ni kuan ni Mateo. No, Diyos kang Lucas.
Yung gisulti rin nga ni kaon ni si Kristo kuan gani sinugbang isda mo sa katong isda ron di ba kanto. Malungoy ug tuloy ba katong isda ato? Basta tuloy kay. Barato yung isda ron. So atong padayon na yun, versikulo 33. O gidawat kini ni Jesus o gikaon diha sa ilang katagan. So asa magisgod rin no, kao manikan humay bagag mais basta kay sulti isda naman. Unya miingon sa kanila kini mga butano mao gyud ang akong gisulti kaninyo. Samtang uban pa ako kaninyo kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moises ug sa mga sinulat sa mga propeta ingon man sa mga salmo. Unya gipasabot niya sila sa kasulatan ug miingon siya kanila, kini mao ang naisulat nga ang Mesiyas kinahanglan nga mag-antos ug unya pabanhaw sa ikatulong adlaw. Atong scripted na gid ni daan nga no. No, sa usaon pagbalibaw may abo gid ni siya. Madayon sa versikulo 47. Kinahanglan nga isang niya pinaagi sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Kamong mga saksi niining mga butanga ug ako mismo mao ang magpadala nga nihi kaninyo sa gisaad sa akong amahan. Sa ato pa iyang papa no si Yahweh. At ang kinahanglan magbulat kamo dinhi sa syudad hangtod nga mokunsad kaninyo ang gahom sa kahitasan. So ano ba no mga nagisgod na kuan ba niya ang gahom-gahom ba sa tibaw do sa gahom mga dindo to pinapaluhag kuan ba ba ano sabi daw ng mga X-Men daw eh Wolverine, Cyclops, Spider-Man, may reason ba ng mga tao eh mga tao magani masado magani kayo nga kuan yanong lang ka na human beings sa mo tagid og tagaan mo gahom. So kining kuan atong padayonon kining ka nga Juan ug yun sa ni pagsulti no? Sa Juan kapitulo 20 versikulo 19 ngadto sa kining 23 atong padalay sa pagkakilom-kilom na niadtong adlaw nga maoy unang adlaw sa semana nagtigom ang mga tinun-an ug gitangkahan nila ang kuntahan kay mahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Tay, may no mga Hudiyo di ba? Sila sino na ni magayon. Unya mitunga si Jesus sa piliwala nila umingon. Mainim ang kalimot. Human siya makasulti nini ang iyang gipakita kanila. Iyang mga kamot ug ang iyang kilid lipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ila pagkakita sa Ginoo. Kung gisulti dili nga kuan. Ingon naman dili nga lipay Ginoo ang mga tinun-an. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo ang kalimot. Ingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila og ingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Tayo mga bilungiga ng pagkasturyaha, no? Sa lalima lang ka ng pagpasaylo, no? Ang tagalangit nag-agad ang kuana kini mga apostoles. Ang dili pasayloon no ang dili pasayloon di usa pasayloon dito sa langit. Ang ilang pasayloon dili ilap sa pasayloon dito kay gikuan sila may giintrigahan ani. Klaro man na ang versikulo ha 23 tanawan ninyo pagkasultihan ni kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao gipasaylo sa kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala,
dili usab kini pasayloon. So may pagka ano ni. So ang pangutana ani kung unsang pundok sa sikta sa relihiyon ang gitugyanan ani, no? Sakang Apostol Pablo kuno di ato kuno ning basahon ng iyaha. Kani si Apostol Pablo kung murag ni kaabot ni Kristo, ato lang yapon ning basahon. Sa kini nga buhat uno. Bersikulo 6 na to sa Ekso. Matupad rin. Sa pagkatigom na nila, ipangutanan nila si Jesus, Ginoo, ipahiuli mo ba pag-usab inyong panahon na ang ginharian sa Israel? Si Jesus, mitubag kanila, ang mga panahon o mga adlaw, gitakda ng daan diha sa pagbuot sa akong amahan. Ato panahon, yakatan sa magbuot-buot, ano? Dili kamo angay magpakisayon kung ganus akin ni mahitabo. Apan kung mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, nakadawat kalugahon kung mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea, ug Samaria, ug sa tibuok kalibutan. So, giingon lang dili ba yun, kuan lang, mahimo lang silang mga saksi, wala giingon na mahimo silang kuan, ginigamahanan. So, problema ano ba yun? Mao na nga daghan ang muangko na kay kini di man ginato malingon, no? Kung kinsa kini mga punduka, kung sana nagpadayon man na, no? Mga sa ato namang gibasa, no, nga sa tilig iskutan dito nga baka pakingilil og mga yawa sa ato pa kana siguro mga masudlan, no? Mga daotang mga espiritu baka unsa na paranormal activities, doon na may mga dokumento anak nila, may mga nasudlan. Sa bakay nakapanghingilin anak nila, ang masudlan. Apan doon ay mga kuan ani bay, mga lain sa mga nalaki pa ni sa documentation sa mga conspiracy theories na kini lagi kung gitawag yung mga alien. Na kining lain nga klase sa mga hybrid being. Mas taas-taas og kahibaw na to. No, niya giingon gani nga kining mga klasiha sa mga hybrid beings kuno o kining mga extraterrestrials nga mga tag-as kuno kay ni sila og kahibaw nga sama sa katong gisgutan ako ganina nga katong giingon ako nga microchip nga i-implant na lang sa tao ari sa tangkugo nga pwede na kang mag-internet pinaagi sa imong unahuna. Mao kuno na, no, kanang mga extraterrestrial nga pwede na lang gani kuno sila mag-istorya pinaagi sa kunahuna na lang. Nga mao kuno kini ang musud sa kuan sa lawa sa tao. Kana kuan na ingon na binumog sambog na mga istoryaha mga bay. Dili ila na ginanla ni kuan. Daotan din ng espiritu na ano na mga nagpasidaan si Jesus siguro ako na yung isugo itong yung mga tinian na tagaan silang authority na di na sila ituan yung gahon na ilang minlan ang kuan na din yung usas mga isyo ni Gerti masaging daghana laging ngangko ni tao kanya kung ikaw giday kini bitaw mo sugod kag kuan pangutana sa imong kagalingon ba musugod na gani kag daghang pangutana musugod na pag-abli ang imong himuon kung sa gitinuod ng mga pundok sa relihiyon o medyo di lang sa gusday yung muhugtan na mga gilaw-hilaw pa ba kung kana lagi mangita gud sa matuura kung sa gitinuod nga pundok labi na dito maogi imong tumuan kanang mga gipansulpi sa mga bersikulo na gituki na ko kaganina. Medyo malibog igay kay kuan kanang kung
igo ra jud kang maminaw, unya dili nimo tupion ang ilang mga bersikulo. Maubod gyud na ang time nimo. Medyo makuan di ka kay di ra basag ikalimod nga kining mga kuan, kining mga inon tang mga biblical expert sa nagkalalaing pundok sa reliyon. Pero tiro ba sa ningil-ngigang ang explain ka rin nila ba? Hindi sa gaba ni sila kining ang kakumpensaan. No? Ang mga pundok sa mo ganoy sa gina sila nimo. No? Ilagi kang ganuyon. Ya kamitan na ka na nilag mga bersikulo. Tatang na ka nga. Butan tayo mong katubang, mga saksi ni Jehovah. Tana ka nila nga, so tinuod na gini nga kamo ang tinukod sa Diyos. Wow! Kamo ang tinukod sa Ginoo. Kutluan lang ka na nilang bersikulo. No? Ila lang kang kutluan diya sa Isaiah Kapitulo 43, versikulo 10, nga matod pa, katawhan ko, kamo mao ang akong mga saksi. Wow! Saksi ni Jehovah na? No, wala na. Ganoy na ka? Arisag ka sa kuan, giniyang Iglesia ni Cristo. Ginig sa dito ni sila. Perti sa ngilngiga ni nila, kaya kutluan naman sa kanila kuan. Versikulo, naaman sa imam kutlo nila sa Roma Kapitulo 16, versikulo 16, nga matod ba, pagpangumustahay kamo, pinaagi sa iniksuon nga halok, nangumusta kaninyo ang Iglesia ni Cristo. Awa, naila din ang angkunan nga sila. Tinuod man sa nga mabasa din ang Iglesia ni Cristo ng versikulo ha. Yun ako ito, hindi juga sito-sito. Siya, gigas laang. Ari sa kasborn again. Papiroy ba sa gining kinikuhan na gining sipaha sa reliyon. No, kung naabagay mabasa nga na sila sa gitna. Kutluan ang sa kanila Juan Kapitulo 3, versikulo 3 nga matod ba, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kung siya magpakatao pag-usab sa ato pa born again. Awa na sila na. No? Sayon ra kayo ang pag-angkon. Nya arisag ka sa kuan, arisag ka sa kinini ang BBC. Dili ng BBC nga kuan kanang usa ka mainstream media. Piningwan ba Bible Baptist Church. Bye. No. Nabasad sila ikapasigarbo nga bersikulo nga aron ilang ang kunon nga sila gina nga klase sa sikta sa reliyon sukad kaniadto. Kutluan ang kanan nilang Mateo 3 versikulo 11 nga 16. Matod pa kini taas din ang kuan na ba yun kanang na context. Kini pagka magbubuniyag ba ni John the Baptist. May mabasa na John the Baptist. Awan na sila na dayon no Bible Baptist no. Puti dayon. Nya ari sa kuan pining Pentecostal. Naasan sila mabasa, oy. Basahan na ka na nilag Buhat Kapitulo 2, versikulo 1, nga matod pa, sa pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang mga believers nagtigom sa kadapit. Awa na, mabasa nga ko ano. That is during the Pentecost man. Awa na. Pentecostal na dayo. Nalikag sa Badista. Hindi na yung sabi ka na pinarano. Ito sa madaghanan yung disikulo ano. Pagpalaan lagi ko sa adlaw sa Sabado. Lagi na nga. Ang Ginoo lagi mo pagbuhay sa ikapitong adlaw. Pag nabasa, pagbuwas kang kang Kristo. Lukas 4, kinini ang exercise. No? Pagkakasa ni Kristo ang pagpusa ko ang sinaguga sa adlaw ni Papahulay. Hindi na. Sa 2 Kapitulo 20. Kapitulo 8, sahan na lang ninyo. Kung nagpangapkap ka, ito. So, piligid ka diyan. Genesis Kapitulo 2, versikulo 2 na 3.
Oh, sayon kay pag-angkon mga bay na saon pag kuan mga paggamit mga bersikulo aron mahimo ang usa ka Sabadista. So entonces nga ako pwede na akong himuon lagi. Yes. Magtukod ko. Kininiang ko ang relihiyon niya. Kutluan na sa akong mga bersikulo. Ako lang ang kabika, dinahmon lang na ako. Katoliko, doon na may Diyos Amahan, Diyos Anak. So, aron masindido, angan lang sa ako, Diyos Inahan, doon na sa Diyos Apuhan. Nakulakuan na sa dito, pero aligrin sa Diyos Ani, daghan sa sa atong mga kaisuunan, nga wag kita sabot unsa ng Katoliko ba. Mga uban na dali silang ganuyon sa ubang kung ano laila ikinuhaan sa pundo kay namagid sila kuan nga ikasita nga mga bersikulo. No, labi na pangutan-on ka nga ikaw nakasabot kag unsa ng Katoliko. Kay wa ka kasabot og unsa ng kuan. Wa ka kasabot og unsa ng ang Katoliko. No, unsa magid na siya. Dugay naman ang Katoliko nga wa di ka hibaw unsa gani sa mga klases pinulungan. So, dayan na lang na bigyan matuto mo ito, magano bigyan mo ibang. Kung ikaw na gusto gini mo ng tukion, pero ang imong pagtuki, dili sa imong galing mo, kung dili sa pagpaminaw lang sa uban niya. Pag-explica sa ilang mga diskarte diha nga unsa ginang Katoliko. Basahan naman sa kanilaguan. Ingon naman ka nga ang kanang Katoliko usa na siya ka kuan, no? Usa na siya ka gikan sa linatin nga pinulungan kanang gitawag og Katolika. Kasabot kuno ana universal, universal. Binisaya ka, makailapon. Awa na, umutuo na ka na. Siya, kastaro, no? Makailapon, mabasa ba ang word na makailapon? Sakbo ka lang ka. Sa tutlo, alay gagian. Mateo 28, versikulo 19, nga matuta. Pangadto ka mo, tanan nga akong katawhan sa tubo ka nasuran. O ipakailap ang mayong balita. Naman di ang word nga makailapon sa ato pa, Katoliko, awan na, so naslahan. So ang tanan mga bahay, sa laktod niya pagkasultigan, tanang pinuan sa mga pundo, puros dunay mga ilang katarungan. Yes! Ang ilang basihan, mga bersikulo na ilang basihan, katluan ang mga bersikulo, ang pagpahoong na sakto na kay lagi, sa ako nang giingon, daghan ang nag-ilo na. Pero ang pangutan natin, no, di na lang ko musikta o kinsa, unsa mga pundo. Ang pangutan na, ang gitudlo magis Biblia, no, ang pag-ayo sa mga masakiton. Pila ka mga pundo karon sa relihiyon, no, nga niining pagdagsang, no, sa kinini ang makalilisan ng virus kining COVID. Makatumbok baka mo mga bayi nga dunay sikta sa relihiyon na nakaayo ani. So sa gihapon nigsandig ta sa mga kinini ang mga medical expert, yes! Mga scientists. Got it. Ambot lang kay sahel pa para gaba, no? Mga kurimaw sa gaba kayo mga believers kayo tungan yung vaccine siguro yung ingon sa ni sila nga gidunggo ito siguro. So bitaw ba ang makasulbad ra gid ani gihapon, no? Kini nga pagpangapkap sa kini ang tambal ni mga gagaw. So sa sunod bay ato ni tukion niya puhot. Daghan ba kita ka hisgutan na nani. Unya ato lang sa siguro ning tapuson kay niabot naman ang oras, no, sa atong hisgutan karon. So
abot-abot ano sa sunod sa chapter 6 na ato ning sawan niya sa gihapon open gihapon yan ato global channel yung mga komento because this is a free zone of our own public opinion gawa sa pagampo ato din uban na lumayo nila pinagi sa ato nga diniyos nga patugdai. So tagbo ta po hunday abot-abot ta o ayo-ayo sa ato mga kininiyang gimbuhaton. So dagang salamat diri na lang kukutob ug adios natong tanan. Rock and roll mga bay. Yes. Woo! Woo!